Kinsa ba kini siya? Si Jesus naninguha pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa labing daghan sa katawhan. Busa anaa siya kanunay sa iyang buluhaton. Sa iyang mga tinun-an, dunay pipila ka mga babae o kini nakapakurat pag-ayos sa katalingban sa mga lalaki sa iyang panahon. Sila mao ang mga saksi sa mga pulong ug buhat ni Jesus, human siyang pagkabanhaw, uban sa laing mga tinun-an. Dunay importante nga tahas ang mga babae usab diha sa makalihukan sa unang simbahan alang sa misyon. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan, nagwali sa mayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang 12 ka tinun-an o pipila ka mga babae nga naayagikan sa datang mga espiritu o sa mga balatian. Sila mao si Maria ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana o kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Jesus o sa iyang mga tinun-an pinagi sa ilang katigayunan. Lucas Kapitulo 8, versikulo 1 hangtod 3. Dili lamang usa ka pangulo si Jesus, manunubos usab siya sa katawhan. Tungod nini si Lucas nagahisgot og daghang mga buhat ni Jesus nga kahibulungan. Ang mga milagro ni Jesus nagapadayag nga miabot na sa katawhan ang gingharian sa Dios. Kini mga milagro gibuhat ingon og gahom nga makaluwas sa tao. Ang saysay sa mga milagro nagapadayag usab kung unsa ang mga gasa nga madawat sa tao pinaagi siyang pagtuo sa gahom ug gugma sa Dios nga walay kinutuban. Buhaton sa Dios ang unsay mahimo alang sa tao. Nining pagiha ang tuyo sa saysay sa mga milagro mao ang pagdasig sa atong pagtuo ug pagbuhi sa atong paglaom. Kung mabarog kita diha sa atong pagtuo, makadangat gid kita pagsinati unsay na sinati suban nga una kanato. Kung mipakita ang Dios ingon o Ginoo sa mga gahom sa kinaya latas sa kasaysayan sa Israel, ang iyang gahom nga Dios nun gipadayag usab diha sa pagpahunong sa unos sa lanaw pinaagi sa pulong Jesus. Alang sa katilingban, ang saysay mao'y timaan nga si Jesus diha diay sa sakayan sa simbahan, isip magbubuot taliwala sa mauno sa kasaysayan. Ang mga tinun-an nagkinahanglan nga ilang lig-unon ang ilang pagtuo kang Jesus. Usa ka adlaw niya na misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an og miingon siya kanila, "Manabo kita sa lanaw." Busa migikan sila. Samtang naglawig sila, natulog si Jesus. Unya mihuros ang usa ka dakong subasko ug nasabwan ang sakayan ug namiligro sila pag-ayo. Unya nanuol kang Jesus ang mga tinun-an ug gipukaw siya og giingnan, "Magtutudlo hapit na kita malunod." Mibangon si Jesus ug gipahunong niya ang hangin ug ang nagpungasi nga mga balod. Milurang kini ug mibanos ang dakong kalinaw. Og mingon siya sa mga tinun-an, "Hay na ba ang inyong pagsalig?" Apan natingala sila og nalisang og nag-ingnanay, "Kinsa ba kining tawhana?" Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod og mihunong sila. Lucas Kapitulo 8, versikulo 22 hangtod 25. Ang Dios mao ang Dios sa kinabuhi. Ang kamatayon dili gayud makabuntog sa iyang gahom. Sa pagbanhaw ni Jesus sa kabatang babae, gipadayag niya ang iyang gahom nga Dios nun. Apan ang tawo nga buot makasinati sa mong gahom, nagkinahanglan og lig-ong pagtuo. Paghibalik ni Jesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tawo mahinangpong midawat kaniya, tund kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo, usa ka opisyal sa ilang sinaguga. Mihapa siya sa tila ni Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto siyang balay kay himatyon ang iyang bugtong anak babae nga dusi ang panuigon. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka sulugon miabot gikan sa balay sa opisyal. "Patay na ang imong anak." Iyang gisuginlan si Jairo. Busa ayon nagsamuka ang magtutudlo. Apan nakadungog si Jesus niini og iyang giingnan si Jairo, "Ayaw ka balaka, salig lamang og maayo ang imong anak." Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya gitugutan nga mudayon, kuyog kaniya, gawas kang Pedro, kang Juan o kang Santiago, og ang magidikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay naghilak og nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, "Ayaw ka mong paghilak, kay ang bata wala mamatay kung dili natulog lamang." O gibugal-bugalan sa nila tungod kay nasayad man sila nga namatay gid ang bata. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata og miingon siya, "Inday, bangon."
og nabuhi ang bata o mibangon dayon. Unya misugo si Jesus kanila nga ang bata hatagan og pagkaon. Lucas Kapitulo 8, versikulo 40 hangtod 42, versikulo 49 hangtod 55. Ang saysay mahitungod sa pagpadaghan sa pan, nagapahinumdum sa pag-atiman sa Dios alang sa mga Israelita, samtang kini sila nagsuroy-suroy didto sa deserto. Si Propeta Eliseo usab mihatag og panihapon sa usa ka gatus ka tawo pinagi sa 5 ka bukpan. Apan karon dili na usa ka propeta. Unya si Jesus mismo mao ang mohatag og pagkaon sa dagway sa pan. Kun ang katilingban makadungog ni ining milagro, mahinumdum sila gayud nga si Jesus anaa isip Ginoo diha sa kasulugan sa Eucharistia. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya, giabi-abi sila ni Jesus o gisultihan may tungod sa gingharian sa Dios o giayon niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang 12 katinun-an og miingon, padtua ang mga tao sa kasikbit nga balangay o kaumahan aron mangitag pagkaon og abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania kanamo. Bot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang nining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon si Jesus iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo og papunduka sa tinag 50. Gituman kini sa mga tinun-an og ipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan o sa 2 ka isda, umihat siya sa langit o nagpasalamat sa Diyos. Unya gipikas-pikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon o nangabusog silang tanan, ug human niini nakahipos ang mga tinun-an og 12 ka bukag nga salin sa mga tao. Lucas Kapitulo 9, versikulo 11 hangtod 17. Ang mga buhat nga gihimo ni Jesus nag-aghat sa katawhan sa pagpangutana kung kinsa kaha siya. Ang mga tinun-an lamang mao ang nasayod kung kinsa siya. Mao siya ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Apan kining maong kamatuoran dili makab-ot pinagi sa abilidad sa tao unod og dugo. Kini maoy usa ka Dios. Nakab-ot kini ni Pedro pinagi siyang pagtuo ug gipili siya ni Jesus aron mahimong bato din pagatukuro niya ang iyang simbahan. Busa si Jesus mihatag kaniya og mga gahom alang sa kaluwasan sa katawhan. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo og didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gyud kay kining maong kamatuoran, wala maabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kung di gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gid makabuntog nini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Mateo Kapitulo 16, versikulo 13 hangtod 19.